kining atong mga higala nga mga dili katoliko ba ato ni tudluan kay may na lang basin di ay og moabot ang panahon nga malamdagan sila sa grasya sa gitawag og pagtuog, madawat nilang pagtuong katoliko, pinaagi basin pinaagi niini, at least gihimo ta si Ginoo nga instrumento nga makasabot sila mahitungod sa atong pagtuong katoliko. Kanang maingon magud ta nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Dili lamang kay simple nagbasa lang ta og history. Kay ang kasaysayan manggod mga sir ug mga ma'am, dili manggod na siya basta-basta i-publish kung walay gitawag og mga ebidensya physical, tawag ining about information, kanang mga archaeological tawag ining mga informations, and uban pa nga mga paagi sa nga madawat tong gitawag og investigation ginahimo na sa mga historians para makagather lang og credible og verified information. So, kung ato ang tan-awon, sa dihang si Kristo nagtukod sa iyang iglesia, di ba ang pinakaunang hapak sa iya, ang pinakaunang milutos, ang pinakaunang nipatay in the sense nga sila tong promotor nga mamatay ang atong Ginoong Jesucristo, ang mga Hudyo. Diba? Kung nato ang tanawon o basahon nato ang balaang kasulatan, sila ang nag-trial kang Kristo nga patyon, pagkahuman, wala man sila katungod nga mag-execute og capital punishment at the time tungod kay under man sila sa Roman Empire. So ang nahitabo, gipasakaan nila og kaso ang Kristo didto sa Roman government, pinaagi ni Poncio Pilato. Kay at that time, ang Roman government lang ang maka-execute og capital punishment of capital punishment sa kaya nga panahon, kasi sila man ang tawag ining conqueror sa maong gitawag og lugar. So mo tinahitabo, so ang Kristo gipatay pagkahuman, gipaantos gipatay, then after 3 days nabanhaw. So human sa pagsaka ni Kristo dito sa langit, ang mga apostol naa pa sa gitawag og Jerusalem. Nagsugod sila og tikang 5 years after, mga around 37, 38 AD. Ngano man kay mao man na ang pag-launch sa first local persecution na gilaunch sa mga Hudyo nga gipanguluhan ni Saulo nga karon atong ginatawag na San Pablo. So kanatuang tan-awon sa diyang nag-launch og persecution 5 years after nga ang mga apostoles naa pa didto sa tawag ining Jerusalem, diha sila nahitabo nga naghinay-hinay sila og adto sa uban-ubang mga laing gitawag og lugar. Pero i-focus lang nato ang ato ang silbi kasaysayan dito kang San Pedro. Nga naman kay sa dusi ka mga apostoles, siya ramang good ang kwan, siya ramang good ang silbi starring always ba pag Christian history ang ato ang gitawag og isgutan, siya og si San Pablo. So karon si Saint Peter gikan sa tawag ini nga Jerusalem, niabot siya dito Antioquia. Pag-abot niya ang Antioquia, gi-establish niya ang Christian Church at the time. Then after on that, nibalik siya Joppe. Pagkahuman, nibalik na po ang Antioquia, mo itong pagtukod o kantong diocese. Bot pasabot, kantang gitawag og kining gimong patriarchate kung baga. Ana nga panahon. So siya mismo ang pinakaunang obispo dito. After dito sa gitawag og Antioch, mo nang gitawag sa balaang kasulatan sa buhat sa mga apostoles, unang lugar nga gitawag og Kristiyanos. Di ba? Gitagaan og titulo nga mga Kristiyanos. After sa tawag ining Antioch, niadto siya dito sa Asia Minor. Asia Minor to Corinto, Corinto to Rome. Nga naman kay ang target magid nila dapat makaabot sila sa Roma, kay pag maigo nila ang Roma, pag ma-convert nila ang Roma, dili na lisod ang pagpalapnag sa maayong balita sa tibuok Romanong imperyo. Nga naman kay siyempre gamhanan gud ang Roma, mo ang mga Hudyo di na makabalibad pag oras og ma-convert na ang tawag ining Rome. Nibalik lang si San Pedro dito sa Jerusalem sa 50 AD sa panahon sa katong Council of Jerusalem. And at the time, maupod na ang kamatayon o pagpasaka sa mga birhen dito sa langit. Nga ang late anak, kasi Santo Tomas, ang late anak ng panahon. So karon, so after 50 AD, nibalik si San Pedro dito sa gitawag og Rome, and until sa 67 AD dito siya gimartir. So unsa may point nako mga sir ug mga ma'am,
Ang biyahe sa mga apostol, particularly si San Pedro, ang iyang tumong og tinguha to establish patriarchate, to establish churches. Nga naman kay at that time, si San Pedro ang visible head sa simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo. So na-establish niya ang Patriarchate of Antioch, na-establish po niya ang Patriarchate of tawag ining Rome. Ang Alexandria na-establish nga Patriarchate in the name of Peter, pinaagi ni Saint Mark. Kasi Saint Mark manggod siya ang tawag ining sekretarya or sekretaryo ni San Pedro. Si Saint Mark after sa 37 diadto man siya didto sa didto siya sa tawag ining Alexandria. Yan. Mo na kung imong tan-awon sagad sa mga naunang mga dako nga mga simbahan naa sa eastern part sa gitawag og Roman Empire. So, ang Alexandria na established by Saint Mark through by the authority of Saint Peter, and ang Antioch na establish siya by the authority of si San Pedro mismo, and ang gitawag og Rome. Unya ang kalainan lang sa tulo ka patriarchate mga sir ug mga ma'am kay didto ra sa Roma diin didto gipatay didto tawag ining gilubong si San Pedro mo na nga ang sentro sa Kristyanismo kay wa man dawat sa Jerusalem mao nang gitawag og Rome. So, sa first 300 years nga tawag ining kinabuhi sa mga Kristiyano, kanang tulog ka mga dagkong patriarchate sa mga banggiitang Christian scholars, mga theologian, mga Christian archaeologists, na tawag ining mga Bible scholars, kanang tulog ka patriarchate, always good na nilang mahisgutan. Ang term ng nga patriarchate from the word patriarch. Gikan sa tawag in Latin word nga pater, buti pasabot amahan. So, gitawag ang Antioch, ang Rome ug ang Alexandria nga patriarchate o patriarchates nga naman sa hinungdan kay ang Pedro nga mao ang giilan lang amahan ana nga panahon, siya mismo ang nag-establish responsable diha ni anang maong tulo kag gitawag og mga patriarchates. Og every patriarchates na ay mga bishops nga nagdumala. Patriarchate of Rome, Patriarchate of Jerusalem, Patriarchate of Antioch, and Patriarchate of Alexandria. Yan na pa yung mga minor patriarchates, Laodicea, Jerusalem, actually, wako na unom na opat ang mga minor. Tulo din ang minor, tulo po ang tawag ini nga major patriarchates. So ang point nako, sa first 300 years, kana nga mga patriarchates, dako kaayo na og kahimuan formation sa Christian faith. Wa magkabalo ang mga Protestante nakabalo ang mga tong mga banggiitang mga theologian sa Protestante, pero kini mga sulpot nga naa sa ubos wa kabalo ana. Ngano man kay kung matudloan sila ana nga mga informations, posible nga magkatoliko sila. Ngano man kay kanang tulo ka mga patriarchates, dagong patriarchates ang gitukod ni San Pedro ang nagdumala ana mga Romano Katoliko for the first 1,000 years. Nag-ila, nagsanto papatanan. So, mo na nga, kinahanglan tang masayod, ana, kay kung kutob lang tag Bible alone, ra, Biblia ra, wag yun. Di yun kalambo ang atong gitawag og pagtuo. Kung di man kalambo, kay magsalig raman kasi imong kagaling interpretation. Dili man ka motuo sa teacher ni anang maong, mahitungod ni anang maong libro nga gitawag og Biblia. So, dapat atong tan-awon tong teacher yun. Dili lang, mabasa-basa lang ka nga, maghimo lang kag imuhang kaugalingong panabot, dili na pwede. Og mas masabtan nato ang nakasulat sa balaang kasulatan, particularly kanang New Testament, kung nasayod ta unsay kinabuhi sa mga Kristiyano for the first 300 years. So kanang tulo ka patriarchates, why hanaw or why connection ang mga sulpot ana ngano man kay mga Romano Katoliko na nga gitawag og mga archdiocese. So, kana, first part lang na ang mga sir ug mga ma'am, unta na atay nakuha. Manda ko pangutanong kita, kasi may tawag ining matudlo ninyo nga namin connection sa mga simbahan at that time. O, kanang tulo ka patriarchates. Kanang three main patriarchates. Patriarchate of Alexandria, Patriarchate of Antioch, and Patriarchate of Rome. Yan na pa yung mga minor patriarchates, Jerusalem, Laodicea, na pa ito isa. Baliunon tanan, apil ang tawag anang include na to ang major patriarchates. So, mo na nga swerte kita nga nato simbahan Katoliko kay madetalye na to
ang mga panghitabo sa unang siglo, gamiton na itong Biblia o gamiton po na itong kasaysayan. Sukuan ng mga sulpot nga naman kay mga pangka man sila, nga wa sila alam, wa sila nasayran sa kana nga panahon nga naman kay ming buto lang man sila, ming sulpot lang man sila after sa 16th century. Ato nang i-series mga sir ug mga maatangin ninyo ang sunod na nga mga videos. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.